RH Nationwide at Radyo Natin Network ng Manila Broadcasting Company. Sa Pilipinas, iisa lang ang radyo. Serving the Philippines, Radyo Natin Nationwide. EXL Makabuhay Plus, Health and Wellness for God's Glory. Inig mata sa buntag, upangong may kasanag, sugatun ta ang paglaom. Ayaw lang Makabuhay nga daw sa tanan, pinaabdik yun permi aron dili maapsan sa mga sakit, di ba? Ready ka na ba diha kay ani-ana ang atuang programa nga maghatag kaninyong dukang impormasyon bahin sa maayong panlawas. Syempre, dalit ka nato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. At higing sa gihapon inyong magkauban para sa EXL Health Trivia. Oy mga friends, ayaw ba kalimti ang inyong EXL Makabuhay Capsule? Pagtumar na din ha aron kanunay baskog, abdik, himsog ug layo sa sakit. Sa pipila ka mga kaso, ang impeksyon sa bakterya musaka sa grabe nga level hinungdan sa pag-uswag sa sakit ng well. Kini nga sakit leptospirosis nga diin grabe nga porma sa harina ug nahimong makamatay. Ang kasagarang tigdala sa Leptospira bacteria mao ang mga ilaga, baboy, baka, iro ug kabayo. Ang mga sintomas sa impeksyon sa bakterya kasagarang kalit nga makita. Kini magpakita sa iyahang kaugalingon 5 ngadto sa 14 ka adlaw human sa pagtulon sa Leptospira bacteria. Sa pipila ka mga kaso, samtang ang impeksyon malumo, mahimo usab kini nga hinungdan sa grabe nga mga sintomas. Ang mga sintomas sa grabe ug malumo nga impeksyon managlahi. Ang kahayag sa leptospirosis nga kini nga kaso, ang mga sintomas mao ang hilanat ug pagpangurog, jaundice, ubo, pula ug iritasyon sa mga mata, sakit sa ulo, sakit sa kaunuran, rashes ug ang constipation, lakip na ang pagsuka. Ang mga sintomas sa mga malumo nga leptospirosis kasagaran usab kini mawala sulod sa 7 ka adlaw nga wala na kinahanglan pa ang pagtambal. Ang malumo nga leptospirosis sulod sa pipila ka adlaw human ang mga sintomas mukunhod o mawala ang kagrabe nga leptospirosis mulambo usab. Ang mga sintomas mahimong hinungdan sa kasakit sa respiratoryo, pagkapakyas sa atay o kidney o ang bisan pa meningitis. Kini ang mga impeksyon makapekto sa baga. Ang mga sintomas naglakip sa taas nga hilanat, kalisod sa pagginhawa ug ang pagluwa og dugo. Ang labing epektibo usab nga pagtambal mao ang antibiotic therapy. Kung ang mga sintomas hinungdan sa mga kondisyon sama sa kidney failure, meningitis, encephalitis, ang pasyente kinahanglan nga maospital alang sa dugang nga mga pagtambal. Kung dili matambalan kini ang impeksyon sa bakterya, hinungdan usab sa pag-uswag sa mga kahimtang nga naghulga sa kinabuhi. Kini mahimong musangpot sa kidney failure, liver failure o heart failure. Sa pipila ka grabe nga mga kaso, ang kamatayon mahimong mahitabo. Mamahimong hinungdan usab kini sa sakit nga well o kung saan man paglikay sa leptospirosis. Aron malikayan kini, buhata ang mga musunod nga mga pag-amping, hugasi ug limpyuhan ang mga samad. Ang mga empleyado sa peligro nga mga trabaho kinahanglan usab nga magsulob og proteksyon nga sinina sama sa butas, guantes, goggles ug apron ug lakip na ang maskara. Para sa limpyo usab nga tubig ug tabuni ang mga samad ug samad sa panit gamit ang waterproof dressing. Ang pag-shower human maladlad sa kontaminado nga ihi, kontaminado nga yuta o tubig. Ayaw paghikap sa masakiton o patay nga mga mananap. Pag-obserbar sa mga lakang sa kahinlo kung nagatiman o nagdala sa mga hayop. Dugang pa mga health tips ang atong pagatukion sa atong pagbalik. Sakit sa katawan, dry skin at skin allergies? Huwag ka nang mag-alala dahil nandito na ang pinakapuro na all-in-one skincare oil. Ang EXL Makabuhay VCO Plus All-in-One Skincare Oil gawa sa puro at natural na halamang gamot na in-infuse sa 100% essential oils tulad ng lavender oil at cold-pressed virgin coconut oil. Ito ay puno sa antioxidants, anti-inflammatory at antimicrobial properties na nakakatulong labanan
ang mga skin allergies, infeksyon, sugat, pamamaga at iba pa. Ano pang hinihintay nyo? Dito na kayo sa EXL Makabuhay VCO Plus All-in-One Skincare Oil. Ang EXL Makabuhay VCO Plus All-in-One Skincare Oil mabibili na sa mga suking botika. Excellent health, excellent life. EXL Makabuhay Plus. Nagkabata og nagkadaghan ng adunay na ay diabetes, high blood ug sakit sa kasing-kasing. Kamakabuhay, pahinumdum gikan kay atean. Ayaw intaw nulata nga maigupod ka. Sa tabang sa insaktong diet, ehersisyo ug pag-inom sa EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule, siguradong optimum health makab-o. Ginama kini sa mga natural na sangkap nga siguradong masaligan ug epektibo. Kamakabuhay, damhang mas maayong kaugmaon kauban ng EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule maski unsa pa kalisod ang hagit sa kinabuhi. Laban lang, go lang. Go for health, go for life with EXL. Usa ka pahinumdum gikan kay atean. May buhay sa makabuhay. EXL Coffee Mix 17-in-1. Puno kini og natural mga komponente sama sa native purple corn, arabica, spirulina, ginseng, ginger, thornberry, ganoderma, mangosteen, malunggay, cinnamon, guava ug rose hip alang sa atong maayong panglawas. Karon na ang panahon para mag-switch. EXL Coffee Mix 17-in-1. Bisan unsa pa kalisod ang imong ginaagihan karon, ayaw pag-undang, padayon lang. Go for health, go for life with EXL. May buhay sa makabuhay. Mga kamakabuhay, pa rin ka mong nagpaminaw din sa itong programa hatod kaninyo sa EXL Life and Herbs Nutraceutical Corporation ug tigama kini sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement, EXL Coffee Mix 17-in-1 The Wellness Blend ug EXL All-in-One Skin Care Oil. Kini siya tiging padayon nga maghatod kaninyo og health tips for the day. Nasayod ba kamo nga ang leptospirosis cases sa nasud nagkataas sila bina kung ting-ulan? Ang leptospirosis usa ka infection nga hatud kini sa bakterya nga Leptospira nga makuha gikan sa mga hayop nga gitawag kini og zoonotic disease. Base sa mga pagtuon, pinakakumon nga hayop nga nagdala ni ini mao ang mga ilaga. Gawas pa ang leptospirosis gikan usab sa mga iro, pato, baka, baboy, kabayo ug uban pang wild animals nga dili usab makasinati og pipila ka mga sintomas. Apan mapagawas nila ang bakterya pinagi sa ihi nila ug mapakaylap kini ug makatakod ngadto sa mga tawo hinungdan nga nagkadaghan usab ang mga nagkasakit ni ini. Mutaas ang kaso sa leptospirosis panahon sa ting-ulan ug bakuha ang gikaingong bakterya pinaagi sa tubig baha nga dili usab masayran kung asa nagikan ug kung adunay mga samad posibleng makasulod ang maong Leptospira bacteria. Ug aron nga makalikay sa leptospirosis importante ang kalimpyo sa ato ang palibot. Siguraduhon nga ang mga gipang-amumahan nga hayop sama sa iro dili mangihi bisan asa na lamang ug aron nga ipabilin usab ang kalimpyo diha sa tuang kananan nga walay mga sobrang mga pagkaon nga pwedeng balik-balikan sa mga ilaga nga mamahimo usab nga magbilin sa ilahang mga ihi ug mga hugaw. Ug aron nga mapabilin ang kahimsog sa panlawas, ayaw kalimti nga mag-EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement usa ka preventive immune booster, multi-herb ug prebiotic food supplement nga puno kini sa mga nutrisyon, mga bitamina, mineral ug fibers nga gikinahanglan sa tuang lawas. Alang sa dugang kasayuran bahin sa mga produkto, mamahimong tawagan ang hotline number 0917-728-1434. Kanang naglangkob sa atong programa ning adlaw hatod kaninyo sa EXL Life and Herbs Nutraceutical Corporation. Kini si Ate Ging mo ingon kaninyo daghang salamat. Hangtod sa sunod higayon, makabuhay nga adlaw, ipabilin ang kahimsog sa panlawas. Inigmata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaom. Ayaw lang ka balaka, kay dunatay ayuda, kalagsik siguraduha. Sa panarbaho pang negosyo, kauban mo sa pag-asenso, makabuhay. Makabuhay, makahinsog, makabaskog, makabuhay, makagwapa, makagwapo,
makabuhay, makadasig, makaaptik, makabuhay. Radyo natin. Tumigil